Kumusta mong diha tanan mga ka-YouTube channel? Kumusta mga unta ninyo og mais nga nilaga? Ang tawag sa amo ana kay tilaok. Yellow corn na siya. Pero mas lami jud tong kuan katong Bisaya bitaw nga mais. Mas lamian ko siya adto niya kaysa ani. Kani kay murag di makukaayo mabusog ani niya nga mais pero okay na gyapon kaysa wa. So mga unday tuod ta ninyo mga kawaiti, kumusta na mo dihang tanan? Ang akong mga kaberk sa YT magkanya ka sukad nga na nga na monetize ta wa naman ta nagkakurom tungod kay busy na ta pareho sa atong mga trabaho. Ako karon medyo di kayo ko busy ron kay nagbakasyon ko sa ako trabaho. So napa ko'y pila ka adlaw nga mag-relax sigig kaon. Ay ang kaning kuan paglaga nako sa mais ako gidaghanan og tubig kay ahong gihimo og juice ang tubig. Nara siya ang juice nga ako giinom. Ingon sila lami daw kuno ni tambal daw kuno ni sa kidney stone. Lami ba siya guys? Tamis ba? Mura siya og juice. Lami siya kaayo. Mayo, lami kaayo. Balik-balik na ko ani. Pero salamat sa inyong pag-watch. Shout out sa lahat ng mga ka-YouTube channel.